Basta ka mo niyan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. Mingon, kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Kung partner sa diri si Randy Tayad, di asap na ako magala. Thank you kayo, Lord. Ikaw ang unahon mo papasalamat. Mga grasya nga maghihatag ka na mo matag-adlaw. Salamat yung kay Lord. Salamat kayo. O ako sa dang shout out sa makadiyot no ang kwan Alfar namati gyud ang mga kwan trabahante no sa atong programa matagbuntag Atty. Rafael ngadto na lahos na sa gabi. Salamat kayo sa inyong papaminaw ang Alfar Botica no diha sa Maribago Lapu-Lapu City. Salamat sa inyong pagpaminaw. O ni Chairman Marsing Masayon sa MIGC kung Mactan Island Joggers Club. Ang tanan sa inyong mga sakong mga salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat kayo. Mag-abot lagi punta kada Sabado diha sa MIGC. Sa Mactan Island Joggers Club. Salamat kayo. Ang inyong chairman si Marsing Masayon. Magkita tayo. Thank you. Bueno, ang sutang po karon ito katagan ng pagtigad na pinadakin is usa ka lalaki nga napatago lang sa ngan nga Timyong. Kinigibatan na doon sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong sender si Timyong. Kaya kung problema bahin ni sa kasawa nga daghan kaayo ang nasuko. Ug kung ngano, ingon mo gud niya mga nahitabo. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, no, you're gone. Nothing is left but our song. Yet I'm praying and keep singing my sonata of love. Batin niyo, boy! Bay Nunay! Kabantay na! Ikaw na na! Ay, may I enter ha? May I enter? Oo. Ako kabantay na. Ang ano kabantay ka? Tago tayo ka? Tago ba taon? Anong tago ba ko? Adlo ko kapadinglan. Kaya nga no, maningil di ikaw. Ano sa may utang ko ka? Uy, karong timing sa mo eh. Yay. Sunod gani, maningil gani ka, pagpahibaw ka. Dili beto tanong panahon na tay kwarta. Sa minero no, karong sa wakoy kwarta. So, nagsulti unta kadaan. Kaya nga nyo na ibatim nyo ha? Umusulti ko nimo. Bayad ka? Gani, magpahibaw ka para mabalibaran kadaan. Awa na, awa. May ano ikaw, wakoy kwarta. Saan mo na ko? Saan ako pagbayad mo? Unsam ka, uy? Ug na ako'y kwarta, di sad ka magpakita na ako. Wa tay kwarta, mo sa ipagkita mo. Sayas kaya na balik-balik na ay. Wow nga sa bitaw sa. Ida ka na palingin ako, makiningan masag nawa kay kwarta. Munyagwa ko na sa kay kwarta. Murag gitoyo is panahon lang, murag sa dili no. Murag gitoyo, murag dili. Murag ikaw. Sunod na lang. Wasig ka timing na ka. Aha ka biya ini. Lisurat ay ningon ay. Ari na ko ay. Yaw na. Kinsa to, Timyong? Wa ka kailan to. Ang iutangan nito ni mo buwan. Sinunoy? Hala, wa ko'y utang, oy! Wa, nga ano yung mga mga sinunoy itong maningil sa buwan kung wa pa kakayo utang. Be? Halam yung, lahi man ang nangutang kaysa gipautang.
Ang silahi nga parihas raman na gipautang. Hala, lahi lagi. Unsa man gyud kalahi kon? Moingon gani ka nga nangutang ka, buti pasabot ikaw mo inihangyo. Lahi nang gipautang ka kay ikaw mo'y gihagad nga mangutang. Nya, sa din na nato gipatan makabayad. Siya may nanghagad na to. Naunsa. Kana kay siya may nanghagad, maghuwat sa kanu sa tamobayad. Ipakarang kuno na siya. Ay, lumiyaw barang. Kalayo na ba ni mag-abtan ng istorya na to? Lagpot nga ganong abot ng tao ng barang-barang, eh? Ay, kitinuod na bitaw. Kaliwat ang mga barangan, oy. Naidaghan. Inikingon ako nga nako ipabarang. Maglumba tao na sila. Mag-ilog kinsay mo barang nila. Kuya, wagod. Lagi, tinuod na. Maunang atong mga silingan, ha? Pasuwaya na sila. Di ba, hurot yun ng, ha? Burot ng liog nila, kung babay. Nya kung laki. Aw, burot itlog anak nila. Sa? Mao nga ikaw, ha? Ay pabuang-buang na ko binuang. Malas ka gyud. Usar ra bay itlog nimo. Saan pa din si Dawi? Ikaw ba? Ba't kung katatong na silingan eh? Pakawawan nga mo. Mao lagi nga ayaw gyug suway binuang sa tong kaminyong untimyong aron di na mawagtang imong itlog. Day! Sawa di ba pre oy. Daghan kay galagot na din sa tuwa sa ato mga silingan. Bisag yun sana ko sila gingon nga dili man na balditas marisita, buutan man na isog ya pud sila. Sagdil na sila, pre. Ibaw na magdaw sila kung unsa na nga ako asawa. Probida unsa ba gina ngano man din imong sawa? Unsa ba gina imong sawa pre? Unsa na pre? Kaliwat na mamamarang, pre. Ha? Tarong di tinuod ka? Sa minagsulti na ko, ang butog tinuod baka na. Ay, nagsaba. Soban, pre, ay, nagsaba. Ator niya. Kumpari ko to. Ay kabla ka. Stiplira ang limba ba nako. Kuyawan sa bito ko ano ako asawa, pre, kay basig ko na yun kung barang, ano, pre. Ha? Ano naman? Di ba uran kong daan, pre? Nga dili lang yung kuno kong sipyat o pamabay. Kaya kung ako ko na ng buhaton, buto di ko nung akong itlog. Probida sa mga istorya ha pre. Tinuod ka? Sige hadlok sa ka na pre di ka mamabay. Suway ko na buto ba itlog di mo? Suway ko na ba eh? Ang nabuwa nga niya, pre. Oh. Ikaw lang. Duha makabuk mo itlog ka. Oh, kaya gano'n rin mo. Usal lang mo. Totoo, pre. Kiyawa gini mo, pre. Kiyawa gini. Basta magkuyog na, no? Tutuwa itong itlog. Duha kayo, usang ako. Uto ka na. Bugo si Toy! Recorded by X Thunder Gaming. Tinuulan pagya sa mong napit nga ang akong asawa kaliwat o mamamarang. Kaya kiniramang gud ko na siya ang magsigig panabi nga kaliwat niya mamamarang. Pauna nga ang uban ng mga silingan, pahadlok to kayo niya. Unya to. Hey, wala naman iso niya mabugasan. Patay, pas mo makami ani ron. Oh, hey, hey. Wala naman iso niya itong bugasan, ay. Naibaw ko oy. Hindi na paglungag na. Nangumpra ka? Di mo ka kwarto. Sabi nangumpra oy. Di nangu ka na, di man ko ka di may kaya. Di man na ni mo, na mo kaya, di na ni mo. Inutang. Oh, Nangutang ko sa tindahan ni Mr. ni Mr. na ba? Nangutang ko sa tindahan ni Mercy Acosta. ayaw kay gipautang pud ka no. Ah, di siya pa utang nako ipabarang ko noon siya. Ang sibot mo ipasabot. Gipautang ka tungkol kay nahadlok nga imo siyang ipabarang. Ah, Mr. pabagon anak kong isulti nga nahibaw naman siya anak. Ay, binuo ko ni mo si taoy. Magbuot man ka o nagipautang man ta sabi na lang gud. Unya, og di ta kabayaran ha. Ayaw ka balaka, di na maningil. Maghuwata na kung kanus anak ko bayran. Ayaw ipabarang nako siya. Sa Nakita na ko nga murag gigamit niya ang pung mamamarang para paghadlok sa mga silingan nga may kalagot niya. Unya to. Nay Temyong! Noy! Oh, day, Claring, sama. Noy, nasi na sita? Oh, naaman nga naman. Maningil ta ko sa iyang huwag na ko nga 200. Oh, naaman sa day, ato lang. Ay, di ko noy, oy. Nga naman. Masuko niya siya nga. May panilingan siya. Pabarang pa lang noon ko. Huh? Ikaw lay, duko dito ni B. Anilang ko maningil ni mo. Na, nayatis na. Ako di ay nangutang di. Imo man ang asawa, noy. Anak na lang ko maningil ni mo. Nangutang mangguna siya na ako kausap ba, kay nag-abot mi sa merkado. Nga ingon man siya nga, na-short siya. Unya, uwa si kada kwarta, kuhaan ko ng 200. Mao tong nangom siya na ako. Ako na lang ipahuwam kay ingon man siya nga, yang ilisan isi inikaugma. Unya, usa naman lang kasi mananoy, wa pa man gud siya ilis na ko. Tingaling nalimot o nagpalimot-limot lang. Ako na ba itong ibabayad sa among project sa eskwelahan? Wala lang ko masulti ni mama kay basig masabaan ko. Ay, naunsa may babayhan na, oy.
Sige lang, Inday, ha? Ako na lang mo bayad ito, ha? Balik ka lang kugma, kay ako rin mo bayad, okay? Salamat na ya. Ayaw lang sa ba ni Nang Sita? Ano man? Ipabarang niya ako. Usa! Sida, kanang imo mga gipang utangan ba? Na kayo numumdum ba ka? Ah, hinumdum ay, nga nagutang wa, uy. Unya, wa pa ni mo na sila pamayre. Saan na ko pagbayad ko man sila maningil? Unsa baya ka? Maghuwat pa di ka og panilngan. Ikaw na mo dool nila aron mo bayad. Ay, sus, Timiyong, gibuhat, na ako. Unya, Mahadlok man makakita na ako. Mudagan man. Unyag akong tawag ko, di maminaw. Unya, sa day na ako. kay imo man lang giadlok nga imo sila ipabarang. Wa ay, hadlok ko tawag. Tsiko, musultihan na nila. Ang akong giingon, nga kaliwat na ba na mo mamamarang. Unya, sayop day na, tinuod pa na. Bitag ni mo eh. Sunod ha? Ay pangutang ha? Sa? Dili ka gusto mangutang. Ako ba? Ay, putong ito ko. Di ko gusto mangutang ka pa. Kaya ako may panilngan nila. Ay, nga nung anak na sila maningil ni mo, ari sila papaninglan ako, kaya ako may nangutang nila, nung anak man ni mo. Mao gani akong gisulti nila. Nya madlok man sila ni mo. Oh, may kinahadlok sila. Ikaw, wala ka mahadlok di ay. Kaya di man ka kunin mo pautangon. Ha? Uy. Sige. Pangutang na. Ngita ka ipabarangay ka? Ah, ipasuway nila. Hotdong kuno silang pabarang noon, oy ila. Sita! Ansa naman ta ani day? Nga naman. Ha? Huwaton din imong malaya tong dahon nga kuan gisulatan nako sa imong utang aron ini kalaya maimpas na. Hoy, bayot, gaway paghimungot. Wa ko modagan anang utang ako nimo ha? May nang may bawo ka anak. Ug ayaw ko pakaawawig paningil-paningil diha kay tingalig no. Oh, tigali unsa? Tingalig mo buhot ng itlog mong bayuta ka. Oy, excuse me no. Wa na koy itlog. Magawas pa, ayaw ko gulukad-luka ng imong barang-barang day. Ay kung kaduka kay wako, mahadluka na. Yamatra. O, sige. Imo kong gihagit bayot. Sige, suwaye, aron makitang katag na to. Nagtuo ka bang ikaw ra? Oy, Sibuto may pasabot ha unta? kung ikaw kaliwat ni mo mga mamarang, ako, kaliwat po na ako, mangkukulam. Unsa? Oh, sige. Padako ni mo, ha? Padako ni mo na akong itlog? So, wadye! Kaya ako sa napatason ang gisi sa mga tubangan. Oh, gusto ka? Ha? Gusto ka? Ang gisi ano yung mga tubangan na ha? Paabuto na ako na sa imong liog! Ang ganda siya. Oh, tanaw na to kisay bati na tong naong. Ako nga dako kong itlog, o ikaw nga ang gisi na abot sa imong liog. Sige, subukan natin. Sulayin natin. Barang versus kulam. Tanawon natin kung kisay mas isaw kung epektibo ba. Let's get it on! Recorded by X Thunder Gaming. May tutok man ka na ako, ha? Mangkukulam inyong kaliwat? Og sa tanan na mong kaliwatan nga mangkukulam, ako ang pinakagwapa. Dili pa sa nang imong nao nga murag na unay sa bara. Unsa man, mubayad ka o dili? Tubag! Wow. Kita na katapat. Sige, padayon na imong kaatik. Pangatik ng... Hilom na, hilom na. Ikog surang-surang at yung nga kaburot ng itlog mo ron. Alam na. Harambaw kag ukay sa kuha. Inampak tong bayuta da. Awan. Ang bayo ron. Ningil ron. Hadlok mo ko. Ano ko tawang mangita pa man sa akong? Gibayran naman ako siya. Maayo kay may bayad ay ka. Sususiya to nunuktok to. Kinsay, nang Dolores. Oh, ako. Nakaisugod ni mo sa problema ni mo. Ikaw. Unsa? Pagtarong diha, uy. Tingalig na. Makatilaw kag barag di oras ron. Nakatilaw na me. Unsa? Unsa ni? Set, unsa ni sito? Ang buta ni niya, isog man kaayong ano ni siya. Ha? Oh, nang Dolores, unsa problema nang? Kanang asawa ni mo ang problema. Iyang gibarang ang kakumbana. Kaya nasa ko nga wa pautanga. Unsa? Pauli ito ha. Pauli ito nga kumbana. Kaya no, ikiha tayo ka. Nang unsa di mo ba nang Dolores? Nang unsa di tabo ni kanot? Midako ang ito. Ha? Gibarang ani sa advice mong asawa. Kaya nasuko nga wa pautanga. Karon pwerte nang dakuha sa itog sa kumbana. Unsa kadak ka murag santol? Santol ba oy? Namura naman nagbutong. Sa? Hindi ka pauli ito. Kay ikiha tayo kag dili maulian ang itog sa kumbana. Ha? Pauli ito. No. Paulian ko tango mo to baranga iyang bana. Wa baranga. Unya, ano bidak ko murong itlog eh? Oh,
Idanlak to! Unsa? Ngunit problema na ko. Ako nung asawa, kipasangin lang nga siya makoy nagbarang. Karon, kikihas siya. Saan mo na ako? Sa may bato na ko, ani? Tinuod ba ko ng barang? Alihog ka magikon ko ninyo. Usamot kong kamo pasultihon, timyong. Hello, Ate Pres! Hello, Good morning! Juliet! My God, Bang, good no! morning, Bang! Kuya Gili, good morning! Ate Jinjin, good morning! Jennifer! Ay, sa tanang mga tao, inom ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. The best kay nun ang Sed Panyawan. Indot kayo, nausab na yun, giusab ang lami, Ate Pres. Lami na yun kayo ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. At suwain na ninyo, niya, kondisyon kay ka. Panington yung ka sa imuhang pagtrabaho tungod sa atong pag-inom sa Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Okay, Ate Pres? O akong pasalamatan ang tanan niya nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una ka mokaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maog hapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mokaon sa imong paniudto. Maog hapon ini kagabi sa di pa ka mokaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kaguol, di na mo angay mabalaka, tungod kay di na makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong gibati-bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na itong magkaisunan, salamat kayo ninyo sa paghimog number 1 kayo sa ito ang Sed Liniment Oil. Usbuna mo nga, kamo kay kusog baya kay dinggiron, grabe kayo. Mao na nga kinanglan nga plasan yun nato ato mga anak og Sed Panyawan Coffee Mix. Ay, Sed Panyawan Coffee Mix. Sed Liniment Oil. Ano nga plasan Sed Panyawan Coffee Mix? Sed Liniment Oil. Kay maunay the best kay nga ilikay yun ta sa mga lamok, ana. Tinuon niya mong isulti. Tanawa is, try rin ninyo, suwayin ninyo. Pagkaplas mong Sed Liniment Oil niya, lakaw-lakaw mo bisang asa. Doon na ba'y lamok, kabudoon ninyo. Doon na mo sabay-sabay, pero di ka tugpa. Di ka tugpa, di ka paak. Tungod sa ato ang mga epektibo kayong haplas ang Sed Liniment Oil. Pero sabota ka na nga to ang Sed Liniment Oil nga tinumbuwag tang sa tupadot, pabawal para kita kalawatan, varicose veins, katol-katol kuto sa kabataan, ilikay na, pagyuta sa dinggi, kung mo gamit ta sa Sed Liniment Oil nga, anar na to mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Kay wa man na sa gawas, wa man na ibaligya sa gawas. Lord. O na nga, mahigala sa butika, amo ginabalik-balikon, kay masipiyat ita, tigdinggir ba ron, kuya kayo? Grabe. Daghan niya, daghan sa ganung kwan, kaps, kinahanglan lang yung tarong makapras kay, ubos sipon ni Aron. Panuhot. Oo, panuhot, grabe kayo. Nibali man kong hangin, Gams. Mao din, no? Starless pantaron. Aha. Ay, Ba bukan kayo. og amihan ang atong hangin. Bro, mag- Habagat man to. Idigbali sa hangin, dunag na mga ubo, sipon. Kung mabali ang hangin, inana gina siya. Mao din Natural na na, siya. mao din na nga si Joe, puntanusa sa Labangon, Gams. Aw sa Labugon, nag-stuck yun sa nagdagana na, Gams. Oo. Liban na ko Joe, puntanusa. Kaya ka mga haplas. Oh, pero wa man ibaligya gina siya sa gawas. Sa butika. Sa butika nagyan wa gina ibaligya sa gawas. Wag baligas Na lawas. gali na gawas, piki na. Piki na. Oh, butika nagyan papalit na. Masip natin ito. Pareha ko na ning raputan nga gidaan ni Bambina, naaram yun ang mga prostan. Pero ganang naas kilid, piki na. Piki. Di na tapis. Pero mapalit sa nato Gams ato sa Facebook, Gams. Mismo. Oh, ari ta sa nabisitahan nato ang page sa Sed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. I-type na to ang Panyawan Herbals bigala.
ug iyo kalimot nga ato i-like ang page nya makita di atanan ang mga genuine seed marketing products. Og ang mga panyawan products sa seed marketing mapalit po nato sa Shopee. Shopee. Muna Shopee layo ta sa butika. Shopee lang ta. Shopee lang pero makaabot makasulod ang syudad. Ari kita syudad kita may nagtandirisan. Yan Shopee mo order mo na to. Okay. Basta nabaligyan na Shopee ra gyud. Shopee ug butika may gala. Muna gibuhat ni Rami Kulina og ni Dayan ngayang asawa og ni Dudong Camargo diha sa Pusok Opon. Ha? Og ni Eddie Bilyo diha sa huli name, Mabulo, Cebu City. Thank you kaya sa pagsalig nato sa ato nga epektibo kay nga na matun-an nas katawhan gab ng atong haplas pagtugan kay Sid Lenin Tuel. Thank you. Unya, ako din i-great gab kay gisakya din nilang lista taon. Mm. Ako di i-great kay nisakay sila, padung sila sa SM. Minaw yun sa SP na, minaw yun kuno sa SP. Pa alas 3 pas buntag, hantod alas 8 gabi eh. Maminaw siya, si Elmer Libre. Up tayo, sign up ka, parang Rami Kulina ba? Abot sign up, grabe eh. Si Elmer, sign off yun, kanang kutob sa Straight to the Point evening edition ni Sir Buen Algono, kay morning, katorni man na. Inig gabi eh, kang ko na atorni Buen Algono, alas 10 man na antod, alas 12, katorni Rupil Banyok, alas 6 antod, alas 8, unya sa tanan na itong mga drama. Oh, Thank you kayo si Elmer Libre. Elmer Libre. Ha. Nya day katog. Silingan sila si Ate Priscilla sa Tugas Pardo. Silingan sila. Pero day katog na mga plus na dayo. Haplas. Sid Lenin Tuel. Thank you. Haplas. Thank you. Okay, bang? Salamat ko nga to sa mga taga-kang Iras, Elungos Leyte, Tatay Boy, Nanay Marcelina, Mama Sina Hera, Carmen, Bibi Amber, Santa Lucia, ug Baby Samantha. Greetings kay ni Jackie o Gramel sa Rodriguez, Cebu City. Thank you. Ano ko makalimot? Itong Sid Celebrity ko, Chikabiyodi. So, pero ka mga sangkap kulto tayo ng papaya extract sa inyong pagpangaligo, no? Doon na galing mga pugis-pugis, doon na ba yung murang itom-itom yung naong murang katol-katol, murang doon na yung mga up-up o unsa, blackies ba, whitehead spear. Ang ato ang Sid Celebrity ko, Chikabiyodi. So, maokini ato ang kamiton, kay doon na sa kini mga, nung nagitanya para mo repair sa ato mga dead skin, mga skin problems. Doon na natural moisturizer. Araw magpabili ng kitang younger looking cuties, porcelana o cuties artista. Apan, mga katuha, ato lang kamo sa butika mga tanayo kamo nang gasuroy-suroy para dili ka mo biktima sa mga peking nga mga baligya. Unya nagpalit ni kanawa ko mahimo na itatak Sid Marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. si Dudong Timyong, Ate Pres. Timyong. Oh, kanis Dudong Timyong, Ate Pres. Ang iyang asawa lagi taon, gidungog nga mamamarang ba. Grabe kayo niya bisag unsa moingon sa ano ba sa barangon ti karon ba na pag Ate Pres. Iya sa hadlok kung mga tao di mura sa hadlok karon ang mga tao no mahadlok niya kay kitong bayot sukol man siya. Kung mamamarang ka ako unsa to siya bam? Mangkukulam. Ako mangkukulam ko. Pero tinuod nga mamamarang siya. Parang marang ubang kukulam Ate Pres. Uraban da alina. Mama ora, same ra. Wala. Katumong Kanang usik. usik. Katumong usik, may lahi ito. Bisaw ron lang nimo kung Oh, mausik. bita. Goliath. Goliath. Bab, sa bab. Doon ay silingan mo Goliath nga gidungog nga kamaong mamarang. Ang usik sa uron. Karon. lang. Karon kay nakabuhi man ang among baka, Karon. kikaon ang ilang mga mais. Nadus bay. Nadupay kay dungog ko no mamamarang. Wa man sa mo ingon nga barangon ta mo. Wa man ingon siya ay. Kanang usab gani na ta magdagag istoryaha, udi ninyo hiktag tarong inyong baka. Mura istorya, pero kanang magsing barangon to ka. Nyaw sa may mamamarang to siya dili. Gidungog sa mamamarang akong butasan po baka ning iyaha nga pasiatag mabarangon to ka. Mura man sa iro nga kiwang iro kuno musig-usig di kuno na mamaak pero katong hilumon nga naglubog la buto dito pa kini agi nimo. Iya istorya ra man to. Apan. Og tinuod man gani nabalaka si Sender katumbana si Timyo nga ikiha ko niyang asawa. Aw tagam niya pero og kanang Timyo kanang mga barang-barang og ato kan mas bayo magkiharo magkastorya ko sila ngato og tinuod abuan mutukan sa tinuod ba siyang mamamarang kay karon siya magipasanginlan. Apan tinuod man gani nga nasakit siya, arita sa mga pagpaambit, no? Arita sa mga buhat sa mga apostoles, kapitulo 3 bersikulo 16. Og ang gahom sa ngalan ni Hesus nga among gituhuan mao'y nakaayo nining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus mao'y nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Okay? Paambit na nako kay kasog tinuod mo ganit sa gidutlan og barang karon kini akong gibasa wa may arang. Ah, nga naman. Wa may arang kaning kingon
ang katulig ng istorya mo kung sa katong bakol nga nakalakaw og balik. Ningon namang sa mga buhat ng mga apostoles, ningon sila nga ang ngalan ni Jesus ang iyang gahom. So walay lain nga sawan pa na itong mga nahibawan mga nadungog sa gospel, wala naman na si Jesus nga naayo ka tungod sa mong pagtuo, pauli na. Walay tambal ito bar, walay haplas. Walay barang. Muna nga, magtinuod man gani karon kay gikiham ka ni mga asawa Timyong, patubanga siya nga to, yung sige siya pa sa atap nga may mamarang siya, abir kung saan niya napabalibad. Tiyalig panghadlok lang na niya, Julia. Panghadlo, Ate Pres, Dili, kay... dili ko siya mamamarang. Niingo ka katapusan iyang silingan nga, ang iyang bana ko barang siyang asawa nga, di dako ang itlog sa ito ko bro nga. Gidanlak rin ito. Gidanlak ito. Gidanlak ito siya, ha? Dili na pili kaya, wami kiya bar, di daw to ang Dili, Wow, dili, oy, dili na kiha makiha. barang, oy. Asa nang ungo, way makiha. Wa. Ikaw mo kakiha ka, kung ano kag ungo. Oh, pasangin lang pero Oh, makakiha ka na. Pero kanang ingon ka nga, balbal ka tungod sa kana siya ba yung tinuod noy. Netol ka ng barang hinuod, tinuod gyud ko. Naman sa Bible sa gyud hinuod. Tingali ng barang, uy. Tinuod gyud No? Ate Pres kay naman sa Bible. Ngano man na may sa uban. Bible ko sa yawa mo na. Bitaw, no? Siyawa mo na. Mga witchcraft. Mabit akong gibasa diri Goliath nga Balang wala rato eh. mabit akong gibasa diri Goliath nga ang gahom ug ang pagtuo sa ngalan ni Jesus kay dire. Mabitaw nga mga anak nga kana in Jesus name. Diya abot ng mga timo. Salamat we. Diya. Thank you, wewe. Diya mo dito kay Tom ni abot dai. Saan na? Oh. Oh, Salamat. imo ni anak ba? Pero yung tingog. Salamat Tikson. Tingog. Sige, padayon ba? Unsa to, ma'am? Unsa nawa ko ay unsa to? Katubang imong gibasa ba? Mura man sa akong panahon nom no ko sa ani nga mong mama magrosary, magduka. Amo na sa huwat tunog mahigmata siya. Diin ka to tadapet. Ani na lang inday. Unsay pangutanan niya di gulat, gikiha ang iyang asawa. Patubangan siya dito, kay aron po sa mataga, magsige mo ko siya pa si Atam nga mamamarang. Bitaw, tinuod. Aron makapamangatarungan siya nga tuog tinuod, ba nga magsige mo siya pa si Atam, di siya noon mo gipasanginlan. Tinuod. Oh. Sa gina niya. Aron mahilom siya. Dili gid siya mabarang. Oh, lagi magsige mo siya pa doon. Panghadlok lang. Siya noon mo gipasanginlan. Oh. Muna amo ni bayad sa mga taon di. Oh, mao na. Kuan man gud pud Goliath kanang pananglitan ni dako ang itlog siyang bana. Mailan man na og gibarang di ba pasig hingal sa bugat. Oh, bitaw. Pero sa ko Para ni mo. Oh, katong bitaw nag-surgery ko sa niya. Akong ginang doktor, ga edad pa may 10 anyos. Pasaan na may bugat kay mga kupras doktor. Tama Pangas na. ang mga bukid. Oh, munang karon nga human ako pag surgery, gingan di kong doktor ni Per nga dili na ko pa alsaw mga bugat ni Per. Alsa ka. Manukod siya, oy! Talawa to ka na dito, manon! Tuna ko ang puzzle, Tihon.